direct threat daw to. Oo. Quote-unquote, Radyo Mandong, akong basahon ha, ingon ni VP Sara sa usa sa iyahang mga statement tong niaging weekend, kaya daghan mong good punto kaayo, mga higala, ansa, may kinausap na ako na tao. Yes, Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, Yes. si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke, nagbili na ako. Pero, kasi sige, Dan. pagpaklaro ka Jumandong, mao lagi pud ni problema usahay sa kining ubang medias mainstream kay dili kompletuhon Radyo Mandong. Tanggal gani nila tong katong if. Yes, di ba? Ang pasabot Radyo Mandong kung nay mahitabo siya. Kung nay mahitabo sa iya, ha? Kung pati yun, kung mamatay siya. Ang Department of Justice, yes, yaltagan yun siya o gibog-aton. Ang National Security Council, they, kwan po, ilang pong yaltagan yan po ni Oga gibog-aton. Yes. Nga usa kini magkakasama kadako Pero, na bitawng hatagan og pagtagad kadakong hulga ni sa kinabuhi magkakasama sa atong pangulo. And then magkakasama ang Kongreso, mas labi magkakasama ang concern karon. Kay matupas Kongreso, impeachable offense. Kini magkakasama naisgutan nga mao papamulong ni Inday. Pero ato sang tan-awon magkakasama. Sige daw, be. Ang konteksto ni ini. Kanto man kung pagbuhi ni Inday sa iya magkakasamang agipanulti, bunga lang to. Sa naitabo, magkakasama dito sa kadagadaag ang pagbalhin kang Attorney Lopez ngadto magkakasama gikan Sintlok, agikan sa veterans ngadto sa Sintlok, gikan sa Sintlok ilan na po magkakasama ibalhin sa veteran. But prior anang mga ospital doon na ni gawas magkakasamang order nga ibutang sa correctional si Attorney Lopez sa Mandaluyong, sa Baluarte, sa Otropol magkakasamang bangag nga si Abalos. Dito magkakasama to ni Butos Inday. Nga wa na gyud kapugong si Inday magkakasama kay murag nasabot magkakasamang Inday wa na may balaod. Asa man gikan magkakasama ning ordiran. Yes. Moto ka Jumandong nga ang pangutana karon, makonsidera ba nga hulgas kinabuhi ni PBBM ang pamahayag ni VP Sara? Natoy nag-ingon din hi ka Jumandong nga ang context sa iyahang giingon nga if she is killed. Mao gani mga kasama. Unya pod di naman po na magkakasama batagan o gibug-aton ba o napabay-biring kay o panalitan yun o i-assassinate si Inday magkakasama para asa pa patay naman si Inday. Yes. Di ba? Para asa pa nagukdo nila nga patay naman si Inday. Ala panikabot niya PBBN o pangitag di pinsas mo kagalingon kay basig lisod na. Basig tinuod itong nanagin na kontak si Inday na mupatay ni Lisa ibang sab ni Romualdez o sa ato ang presidente. Pero ang pagpaklaro ato Radyo Mandong, Vice President si Sara, gikan siya mayor sa Davao City. Muingon ba siya ang ingon anak kung wala say hulga pod sa iyang kinabuhi? Mao gani. Tiningon anak Radyo Mandong mababaw si Vice President Sara. Agani mo mas boto o patuloy day nang imong ingon si Inday pa mao dunay dakong puruhag nga patyon yun nila.